sa kinahanglan-ta. Pag binuligay angay buhatin ta, ang magtigaan mga ulo ang problema. Kini ang batasan nga nahiyaran na, usa ka metro sagdon ang mga eksperto. Dapat distansyahan kada tagsa. Ang COVID-19 virus malilikayan ta. Kung ikaw sangkay diri magsusulira, hunong daw, pahuway daw, ayaw sigit lakat-lakat. Pagpundo daw, pagpuyo daw, hayo balay pirmi laanay. I-quarantine aton mga kalugaringon, para virus diri kita mahiyagon. Paggantos laanay nga waray chismis, bulang inom ug tungit. Paggantos laanay nga waray tungit, bulang inom ug tungit. Maging mahami sa lawas, kariguod kita. Labi na ang kamot nga ikarapot ta. Ugasan naton sa bunon, mag-alkohol kita. Para coronavirus diri makaatraka. Permisunutan natin Christmas para protekta, para di ka matapnan makalikay han may sakit na. Angay buhaton kung may sintomas magpakonsulta. Kung may ubo sipon pagkatuna ang ospital ta. Punong daw, pahuway daw, ayaw sigit lakat-lakat. Pagpundo daw, pagpuyo daw, hayo balay pagpirmilaanay. I-quarantine aton mga kalugaringon, para virus diri kita mahiyagon. Paggantos laanay nga waray chismis, bulang inom ug tungit. Hunong daw, pahuway daw, ayaw sigit lakat-lakat. Pagpundo daw, pagpuyo daw, hayo balay pirmi laanay. Paghunong daw, pahuway daw, ayaw sigit paglinakat-lakat. Pagpundo daw, pagpuyo daw, hayo balay pagpirmilaanay. I-quarantine aton mga kalugaringon, para virus diri kita mahiyagon. Paggantos laanay nga waray chismis, bulang inom ug tungit. Paggantos
suslaanay, nawaray chismis, bulang